This is Call and you're watching Call Tech Review. Naata karon para mag-review sa usa ka entry-level smartphone gikan sa Xiaomi. Baby! Naa na to karon kay ang Redmi 9A from Xiaomi. Mag-review ta like kadiyot ra kayo nga review and just to see what's inside this phone. Naa na to karon ang cellphone, so what comes in the box kay ang kuan na ara charging cable and the adapter maura lang duha and walay libre nga sa ginagsagarang libre gani jelly case. So sa una naara siya pero karon wala na and sa ubang smartphones wala sa na siya karon kay ipang wagtang na and unsa pa pangwagtang na and wala na pud siya headset sa entry level smartphone. So unsa may naa ning cellphone? Una kay since entry level smartphone siya or budget smartphone, naara ni siya sa price nga 4,799, 4,000 plus, and which is very affordable sa consumer price for an entry budget smartphone. So naa na to karon ang cellphone, which is the Redmi 9A, and this has two available variant sa Philippines, and what we have here is the 2GB RAM and the 32GB RAM. So hayag kaya nara. So, with the display, let's start with the display. Naan siya 6.53 HD dewdrop display. Pero ang gitawag nila sa Xiaomi o dot display, dot drop display. Naara tay 400 nits of brightness. So, dili kay siya ingon nga super ka bright. Pero smart siya. Kay smartphone man. So, dili kay siya bright. So, 400 nits ra yung upo. 400 nits ra for the display, so dili kay bright when facing on a direct sunlight. Now, for the design, it has a stylish looking 3D unibody design. Dili kay siya ingon baga, dili kay siya ingon nipis, but mao na siya makita. What you see is what you can get. Nya plastic na siya, dili na siya metal, but it still feel premium looking smartphone for an entry level budget smartphone. And so I mean hikap na ko diba, ay na siya medyo rough tiri rough nya na straight line diri nga sino siya nga plain nya aral diri kay rough yan diri sa babaw kay 13 megapixel nga AI camera o diri sa tubangan kay na ang dot drop display. Dili kay siya makita because sa base wallpaper niya, and ano siya, and that's for the display. Now for the battery, naatay 5,000 mAh battery, which is the usual nga mo makita sa mga smartphone karon. Kay mga dagko na kayo, unlike before nga tag 3,000, 4,000 karon kay naa ni siya sa kani nga budget smartphone, which is mo ni gi-promote sa Xiaomi. Naa siya high capacity battery ni siya ang Xiaomi Redmi 9A, o dugay gyud mo magamit for daily usage. Now this phone is built for kanang mga daily communication, emails and other things nga mo panggamiton, not built for gaming, but pwede ka makagame man niya. Dili lang jud kay siya like sa mga ubang smartphone, mga mahalon kay tagdugay like dili mo lag kani siya, okay lang siya, hinayan lang siguro na lang kay i-tweak sa mga settings, but pwede na. So ako ang think ani kay it's a decent phone for kanang daily usage. Mas maayo ni siya for online classes. May na mga meetings, pwede na siya.
char lang. Pero pwede gina siya. So next kay other features nga naa nato ani nga cellphone kay MediaTek Helio G25 chipset, pakura na siya with up to 2.0 GHz. Next kay ang atong 13 megapixel AI camera o ang 5 megapixel camera sa front. So nani ang the usual nga gamit sa camera kung ikaw gamit sa camera, but naatay HDR AI camera, which is beautify mode nga makagwapa o makagwapo para inyong gwapo o gwapa ang kasama pagyapon mo gwapo o gwapa nya without inyong now pwede kayo ni pwede nyo gamiton selfie rin post naman selfie ron mag TikTok, pwede ganyan mag TikTok ano ba, Facebook na pwede gyapon kayo, dili lang din siya malag. What else can you get for budget smartphone? What you see is what you get. That's it guys, thank you for watching Call Tech Review, and let me know unsa pa line na to i-review, and I'll try to upload every week para makita ninyo kung unsa pa line mga smartphones and other technology to i-review. And thank you.